Good evening everyone. Attention Barangay Polpogan. Attention DSWD Region 7. And attention DSWD National. Ako lang i-explain ang nahitabo ganiha sa releasing sa ayuda tenok. Akong pangutana sa Barangay Polpogan, especially sa Barangay Secretary. Kinsa may nag-ingon ninyo nga ilista ninyo akong pangalan. Ever since no, unsay mga kalidad, never ko moadtog barangay. Kay kahibalo ko, walay government nga makatabang sa tong pagpangabuhi. Kinsa may naglista ninyo sa akong pangalan. Ikaduha, kung nag-validate mo, namo, mang-interview pod mo. Unsa may klase ninyong validation? Ako ba, nahibong lang ko. Very disappointed ko karon. Instead ga duty ko, gibiyaan akong duty para maglinya-linya. Even ang among purok leader nag-inform nga na ako'y pangalan. Nahibong na lang ka nga naa kay pangalan nga nakalista. Nakalista sa DSWD. Nakalista sa list of ayuda. Okay na. Mahibong na lang ka. Unya, kita pong inosente ning adto ra buta. Even nakahibaw ko nga akong wife nakalista. Nganong gilista man ang akong pangalan? Nya nag-advise ra pod ang purok leader nga mag-prepare og mga valid ID. So naghimo pod ko. Without knowing, tulo ka table ang giadtuhan para mag-validate kay releasing na adto naka-explikaran nga dili ka madala. Pero unsa may purpose? Unsa may purpose nga gipanglista na ninyo? Naana sa ngalan. Kana nga release intended na sa tawo, gikan na sa nasyonal. Dugay na pila na kabulan nga validate ninyo anang pangapangalana. Unsa klase nga sistema sa pagvalidate sa mga pangalan? Wala ko na hurt sa money, agira na. But very disappointed lang ko unsa may intention ninyo pakaawawan ko nga maglinya-linya dito, nya ingnon ka nga wa ka na appeal, nagtrabaho gog ko. Pero ning biya ko para lang ana. Nya karon mo ingon mong dili pwede. Na-release na guna from national. Nakapangalan na nana sa payroll. Pero nganong dili i-release? Kay mo balik sa gobyerno. Who is the government? Kisa may tagliyaan ng kuan, budget from national. Maka-disappointed lang ba? Nga pakauwawan ka, wasting time, kakapoy, magutuman ka, pila-pila dito, himan-himan na ana. So ning adto ko ni kapitan, ang ingon ni kapitan, wala sila na dawat nga policy from DSWD nga dili pwede nga magkuha ang usa ka household. Wala sila requirements. As long as dili magdubli ang pangalan, makakuha ra. Dili ko na inyong kwarta. Nganong di man inyo hatag? Pero akong pangutana lang, kinsa may naglista sa kong name? So maka-disappointed lang ba? Nagutman ka, grabe nimong pilahay, kapoy, gutom, unya, himan-himan, dili di ay kamakuan, madala. Ganyan, ning ato ko sa kapitan, ning ato ko sa DSWD, ning ato ko Office of the Mayor. So next day mo ato na po ko sa division. Be sure nga mabalik na dito. And then after na po na ko complain sa division, mo complain na po ko national, be sure nga nabalik na nga amount. Kay usaray nag-link, nay nag-link ada ganiha. Si Ipsi na siya nga babayi. Siya naghatag info sa DSWD, nga mo ni mauna. So ako, I am innocent. Wa ko nagpalista nga even affected me, wala. Pero nganong naa ako ngalan sa payroll. Unya himan-himan after validation, releasing na, inong kang wala. Imagine, from 10 AM to 4 PM. Okay raman na. At least kamo nakapasakit. Ug kinsa man ka nga taga barangay nga nagbutbuot og lista ana,
Okay ra. O kinsa man ka nga bruha ka nga naghatag og link, may consequences ra pug ka mo abot. Wa ko nalipay sa inyong gihimo. Wa ko nagpresent nga i-appeal ko ninyo, nagbuot-buot mo lista sa kong pangalan. Himan-himan pakawawan ra ka didto. Imagine. I hope matubag na sa DSWD Region 7 o sa barangay. Unsaon nimo na pag-explain, ma'am? Bayran ko nimo sa ko ang pagbiya sa kong trabaho. Kamo may naghatag ana, kamo may naka-trigger. Idala-dala nyo ko sa payroll, himan-himan wala. Palihog ko tubag sa mga responsibilidad nga gahimo-himo o galista sa kong pangalan.